Isa da mulag. Mulag. Saan man to ning kahoy? Kapin ni kay dila ba? Kalma lang diha, Lot. Mangwarta ta karon. Dadpon ta ng kahoy dito labos kinchin. Ay, ana Roday. Unsa ba dugayon na to? Tara. Tara na, magdali ganino. Dali. Antas lang, ikwarta lagi ni. Ops! Boss Kinchin, murag na nimahong damulag ron. Sino namang damulag? Unsa jud ka baho di sa damulag di ay? Nakikita mo bang nakikita ko? Ay, bantog na bahog ka ba? Ay, Boss Kinchin, murag kita nagtrouble ni ba? What? Nagdihagid padulong ba? Dada, pagkahoy oh. Ngahoy, misuro nagika ni. Duda ko, mahagit mo nagpustahan na iba. Sugato na lang na to. Tara. Sarap mo ba? Gimmick ka nito. Uy! Sakto kay Lot, sugatan jud na to. Uy, unsa naman ka? Ikaw di dila ni be. Ay, nagpuanda kay hapit, taon na sila. Tara na. Kapoy na kayo ba? Oy, damulag. Dadala na kag kahoy lagi. Ditsuno na ka? Hindi na lang maluto o birmet na na. Binom. Akayata. So gusto mo, maupusong ko ng kahoy yung lawas tanan. Mulag. Butang sa kuning kahoy be. Kapoy kayo? O sige, butang na kay gamiton gyapon na to na aron. Sakita to eh. Nakikasuko? Ay, sorry di mulag. Bitaw damulag. Sa may event ni mo ron. Yan ko diri sa inyo para makipustaan ko. Saan ang punang nga pastanay? Ayaw na mga balik ta ha? Tapos tong kauban na mo rin doon na pa sa ospital ni Kaging. Ano na? Kana pag istoryahan niyo oy. Para imbalaan jud. O sige. Tags kalibong sugal la. Kung kinsay makahurot og bali ani tanang kahoy, siya'y makadaog. Sus, sayon ramadian na imo ang pustahan ni damulag. Kagagbayan ang kahoy. Sugda na to. Sige. Kisa may una. Ikaw lang, Boss Richard. Ikaw, may excited kayo. Sige. Ay sus, kasayo na na. Kahoy dayon. Lot, kahoy lot. No. Ay, Arong ba na kasuko? dili na to gayoy. Busolid. Busmila. Gunitin ninyo ni. Oo nga eh, parang ulaw ha. Asa, anak? Anak? Okay na kas na. Kutsa. Sige. Gana gibatik ng kuhanay. Wala bulag. Ano? Kape. Saan? Mahayo na. Balik gid bay. Kulot. Tagay kisa kahoy. Oy. Unsa di ka kabali ana? Samot, gamay kayo. kakyo ka Bali, ng ang hatag, mga ko oh. Hindi ko ng gamay. Partidahan tamo. What? Patulo na to. Tagay dako. Di mulag. Richard, kaya ha? Ikaw na bahala ni mo magkahit. Igig naong oh. Ako'y bahala ni. Salig lang. Bali to. Hilak mo. Daan ko pa di niya mabali. O siya kaya gyud nya. Kisa may sunod ani. Wara. Sugod na no. Sunod, kinsa? Busmila, ikaw na lang. Kayat na po'y sunod. Nagay sa photo gamay-gamay bi kanang warm up ba para magkahit sa dili akong kamot ba. Di na pwede. Kana na gyud. Boss Richard, gunit. Ah sige. Ako na gunit. Balag sakit. Pwede ra tuhod ani? Tira. Ska kunsa basta mabali na. Alam na pwede na tuhod ah. Ano bali? Ay, krap.
O nabaling kahoy, pero nabali ang tiil. Kuya. Oh, nya, kisa ni sunod. Busulid, it's your turn. What? Ako mo? Lain pod. Mila, may kisa. Sige, sige. Bali ah. Tarong ka, pre. Tarong ka kasa, pre. Ayun yung guniti. Kaya na ako yung teknik ani. Leave it to me. Wow. Yaso. Ano ka na teknik ni Boss Ulid ba? May mabalik ka na ba? Dah, saka na. Dah. Tarong ka, pre, ha? Baka ko na teknik ka ba? Piyo na, pre. Ay, dugo, boy. Waka ulo. Luuya, tuwan ay. Puskinsen, wala gilain, ikaw na sad. Ay, ako na, bay. Nagatingo mo damulag. Kung saan makabuhaton, basta mabali lang. Oo, bisag unsa. Bantay ka, bisag unsa. Unsa mo ka? Oh, asa na makapadulong? Ay, nag-call sa akong diskarte. Diskarte lang ako ni. Awa ha? Watch and learn. What? Ano? Maruag yung buskin. Kasahan na, gitawa na, oy. Libre, bunal di ay. Kaya asan isahan ta? Oh, Di ba? Kasalanan mo lang, kwarta! Wala na pwede, tikas na, diskasin ni, taralot, ulit talot! tuyod sa uli. Ay, ati, ingon sa besa ko sa dabuhatan, mas mabalik lang. Hindi klaro sa damulag, oy. Ugma lang ka. Yate, isahan ko ato ba? Tama sa bitaw ngayon.